Ngit-ngit mga Adam. Naglayag talaga. Sikat ka! Nagabi yung kamay. Na makita. Sige kay mata. Ano mo? Nag-harvest tayo ti Kuapo. Nalom mabwa. Nalom na sa mitatan. Sigurado, ito. Sa mitatan, nalomin niya. Tinagin natin may salata ti Kuaba apo. Buwak. At tilata mantika katakil. Ano eh, pang 20 liters sa yung paulik kina Adam ta idubiyak ka trabaho katak eh. Pang kami makiburburas tiba. Papirsay ko kami kanya na. At namin tatada lomnan. At duwag sinong banger. At left and right mo nga buwa. Nalom na itan. Kapit ka na siya. Tatno ka madi ka matnag. Idik burburas kami testa. Idik 20 pa lang may salata. Katakilata. Tumako niyo. Kinalag na umuli jading ko ni. Kita nyo. Ops! Umakata mo diyata! Di ba salo? Among ako yung nata duman. Mapersa yata. Among ako yung nata matukol. Barbaro pa lang ata. Ay naganuspay. Katalatan. Kapit ka. Barbaro ka nyo na Adam? Dasonggod yun ay ata oh. Sila eh. Sunggaw. Lalayngam. Ay ko mapulik eh. Nakareklamo kayo na po ata. Oh, ang nga ata pagkwa. Magkapitan talaga los. Matin pagkakapitan talaga los. Atay na loob. Atalang na loob. Awan bumingkot tayo. Hindi na makita. Sige kay mata. Dapunin ko ma. Ano mo? Pinababak na Adam na po. Madina maulay. Amok umuling. Ay mauli na ng madina puros. Oh. Sakti mang sukdalin na po. Ano mabuak. Yeah. Ito yung naramig na sukdal. Sukdalin na nga. Bababay sukdal ko. Sanggot. Ay, mabisa ko ulang ala. Ila ako ng muka. Naglayag talaga. Masikat ya! Nagabi yung kamay. Sursuro pala ta video. Graper ko apaw. Oops. Nabawa rin. Wee! Halang ipugaw ti nalayang nga kwan. Agmama. Pati Ilocano na apaw. Masyak ka ba dagmamama? Ayaw ko. Kaya daw mamama ka dam? Ha? Madi? Ha? Madi? Sabi ko mama? Madi? Dagan. Marikit na magkakalaran? Yeah! Ay ko may kilo ya? Marikit. Nalak aja kan. Nalak aja may sarayan na apaw. Sabi may isa. Las atin apaw. Las atin. Yon. Oh. Nagrigas nga suktalan. Ari ko bumbilya mo. Bumbilya. Tama bumbilya. Nagingit na videographer raw. Andan, bidatan. Ate apo kailangan ba ito ako amit. Kailangan bilang paganggoin bago malakaw. Tanong gamin naganos ng ilako ato yung ako ato yung naganos. Pwede na lumpay lang, nalaka lang ti perlata na. So ano dalaw kasi nakaboko ka. Kabano guys dal. Lilig kita man yan. Ayaw mong peratin na ito ako Persa-persa ito kita na Ito na
kalmot tayo persa kita. Ito na po. Lapid tayo. Aglom to pwede kita dumat ta. Dapat dito eh. Diyan na po. Hanpo yun na hampe yun na lumata. Ta. Tani. Ta. Hanpo yun na lom. Kapit to eh. Ta. Pagtula ilako. Malawak pa malati 400 dun oh. 500 na may salata na ito ya Adam. Daraw ati kortakon niya. Madikinaya na Adam mo ka. Persayin. So nga sinod dal kalatan. Ang kalatan. Hindi man nagmamapaw, comment kayo. Patapat na kayo buwa. Hindi matikmi nga ako Ate magmamama. Sige Adam, bumama ka Adam. Ha? Madi. Oo. Adupitin mo lang hindi babapok eh. Mga buwa. Alad ko di gijay. Madurta tayo nga nabiyag. Ipakita ka niya yung aji mulak nga bodya baba. Dalakil dan na dapat nagbungbungan. Ngit na Adam. Sige sa dana po. Ito talaga yung buwak. Alad ko ide. Dalakil dan. Ita. Anjay. Atang ka na jay dulo. Dati bunganan yung naggamumot din eh. Doon sa naloomin taburasa mahit eh. Ay sa naloomnan. Nagangulatin eh. Natay. Berde atin na po. Naganos na nagango. Sayang. At ako na tiyaw balay mo. Sure ate yan. Yeah. Mata na po. Ito na po. Buwa. Naluuman. Ito nga na dyan. Puro buwa. Dati pag-alaan tiwan. Pabalik nga ilakon. Adam. Buah. Ngeri ya? Oh. Dapat tayo pang dagdagin na po. Nayon. Pinagpersay tayo po. Namon sa ko. Ha? Nga po. Ada. Sa ko. Ya. Kira ta. Sumirit-sirit si Adam. Kwarta. Tanong nila ako dati nga bulang lang no ako ka. Nagingina. Adi bulang lang yung dadadya amin nga rekados na. Ay, sirip-sirip ka Adam. Sirip-sirip mati bunso kapsat na. Ang gataw. Oh. Titi dati nga trabaho ko diya po. Makiburas ti buwa. Masitak pa diya. Mano lang ti may salatay din no. Makurno kami may salatay din no pang kami buras ko 25 pesos. So dapat maka-ado ka. Maka-ado kami. Tapno dati kwarta. Swerte na no makaimi makita ko alata, nagmalam. Tapo. Adi lang po. Ingat.